Usa ka dalan sa barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City nga gibakbak bisan dili pa kuno guba ang gireklamo sa mga residente. Ani ang balitang barangay ni James Paulo Yap. Pinaagi sa usa ka cellphone video nga gi-upload sa usa ka netizen sa iyang social media account. Gipadayag niini ang iyang pagkadismaya sa Department of Public Works and Highways 10 ug mga trabahador nga miguba sa ilang dalan sa sitio Paglaom, Upper Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Dili pa kuno daot ang dalan apan giguba na kini. Pag-start unta nga project, dapat gi-insakto nang tatog sukod, di ba? Aron kana nga project na po nang dapat kung insakto na to siya, dapat katunta nga karon nga repair dito na to mabutang sa laing nga kadagan kay dalan nato diri nga guba-guba pa. Di ba? Kaysa maayo nga dalan, imong gubaon kay imo na pong utron kay pabagaan nimo. Sa pagsuta sa GMA Regional TV1 Mindanao, miatubang ang foreman sa maong proyekto ug gipasabot nga usa ka road widening project ug road reblocking ang ilang ginahimo. Gidepensahan sab niya ang pagbakbak sa dalan nga dili pa daot. Og dili na mo siya breakeron ang one side nga ato ang i-reblocking. Isip kung mag-iskabit na mi sa one lane, madisturbo man to atong gibukusan nga bag-o. Posible nga mo crack noon to ug dili mi mo breaker sa daan. Naglahi man guni sila ka bag-on sir. Ang among i-extend dito isip widening 30. Ani muna nya atong ikot balin sa daan mas baba ni. Nagpahibalo na sab kuno sila sa mga maapektuhan nga mga balay sa road widening nga bakantihon na nila ang luna. Una pa man moabot sa ilang dapit ang proyekto. Si Nanay Karumba, 15-11 ka tuig na nga nagpuyo sa lugar, gihipos na ang mga butang tungod maigo ang iyang tindahan sa proyekto. Prepare na po daan sila kano gikuha man nimo nga dugay-dugay pa man at least nga nakabalo na ko daan nga inana na ngano ako pa man dugayon. Nakapalumang ko total nga ako dali ra man tukpaon. Siyam ka bulan kuno ang target sa maong kontraktor aron mahuman ang maong proyekto. Busa nang hangyo sila og kooperasyon ug pagsabot gikan sa publiko. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.